Pinaagi sa kamuti mga badi nakabuhat tag ingon ani kalami nga pang merienda karong adlaw. Kung interesado ka, sundi lang ni nga video aron nga makabalo ka kung unsaon pagbuhat ani. Ang una natong buhaton mga badi kay manguha ta og kamuti. Kay naa naman tay tanom nga kamuti dili na ta mopalit sa merkado. Tanawa ra gud kung unsa kadagko nang atoang kamuti mga badi dagko kaayo. Kay nahuman naman ta sa pagkuha atuan na ni siyang hugasan para nga matanggal ang mga lapok atuan na siyang gamitan og brush aron nga limpyo kaayo ang atuang kamuti. Sa pagbuhat ani kinahanglan nga dagko nga kamuti ang atuang gamiton. Kay nahuman naman ta sa paglimpyo atuwa na siyang panitan. Siguro karon lang mo makakita nga ang kamuti atuang himuon nga ubi. Kani nga pamaagi sa pagluto panalagsa lang gyud ang mga tawo nga magbuhat ani. Nakoy nakita nga nagbuhat ani pero ang iyahang gigamit kay karlang or kanang bisol. Ilahang gitawag nga kaluko. Kani nga tuwa dili ni siya matawag nga kaluko kay kamuti man ang atuang gigamit. Kani nga tuwang gibuhat nga resipe sa kamuti wala pa ni siya pangalan. So ako ani siyang hinganlan karon mga badi nga kamuti na kaluko. Naanapod tay na imbento na resipe karong adlaw. Atuwa din ang gitunga ang kamuti kay atuang kuskuson ang iyahang tunga. Nagamit ra data og kanang pangkuskusay sa lubi diha. Ang purpose diha na mga badi kay atuwa na siyang butangan og palaman. Pero ang iyahang palaman kay kamuti lang gihapon. Kinahanglan nga inyohang timan-an ang iyahang pares aron nga dili manggawas ang iyahang palaman. Kani nga atuang kinudkod na kamuti atuwa lang gihapon ni siyang ibalik. Atuwa din ang gitimplahan og isakakan nga condensed ubi flavor. Pagkahuman kay atuwa nang gidungagan og 1/4 kilo nga brown sugar. Aron nga makuha gyud nato ang kolor sa ubi, atuwa na siyang butangan og food coloring na violet. Atuwa lang na siyang i-mix aron nga mapuli combine ang mga pampalasa. Tanawa ra gud kung unsa kagwapa ng atuang palaman mga badi Ubi gyud kaayo ang iyahang porma. So diri na ta sa exciting part mga badi ang pagbutang og palaman sa atuang kamuti. Mao na nga ako ang giingon ganiha mga badi nga kinahanglan nga atuang timan-an ang iyahang pares. Aron nga nindot kaayo ang atuang pagbuhat ani. Kinahanglan nga atuwa ni siyang tuhogon og tukog. Kaya ron nga dili mabungkag kung atuwa na ning lutuon. Medyo kuti lang yun ning atuang resipe karon mga badi. Mao na nga ako lang ni siyang gi-fast forward aron nga dili kayo taas ang atuang video. O garon nga inyohang masundan ang proseso sa pagbuhat ani. Kinahanglan nga taas gyud kag pasensya kung gusto ka nga mukaon og lami. Kay mahilig man ta mukaon mga badi mao ni ang atuang buhaton aron nga dili ta mahutdan og pangmerienda diri sa bukid. Kaning mga gagmay nga kamuti atuwa lang gihapon ni siyang ihalo. Atuwa lang na siyang sliceon ginagmay kay atuang i-apil sa pagluto. So wala gyud masayang sa atuang kamuti mga badi kay atuwa gyud siyang lutoon. Mao na ni ang iyahang outcome pag mabutang na ang iyahang palaman.